ay may mga inom. Palit ko ridor saya. Tawag ko ko si Migo James kay may ito si Migo James. Sa ginatol itong taap. Bubuno dito pero katong usa tong Migo Real atay. Sige inom, sige ito palibre. Palit sa ridor saya. Tawag ko Migo James. Ayo. Na may red doors dong. Nagpila. Ako dong. 130 oh. Ako ng kwarta na ko na. Sigarilyo na ng sukle dong ha. Sigarilyo na dong. Oh, 130 na. Naman ni sukle nga dyan. Sigarilyo may tipuwal na dong. Nagkunta ko dong. Ay, silang tindahan na da. Ngayon na dagkot. Ubang tindahan, wala dagkot. Hindi ko eh. Sapo lang rin yung po. James! James! Sus. Oh, bay. Naamli ka. Nasuri mo ka. Laay ka sa mga bay. Palit ko gridor sa gaya. Gipangita yung tika kay kibaw mo ko nimo nga puno na imong bulsa diha. Puno rin ka ni. Gwapo bligag manok bay. Sama na ato nagi ato rin isumsuman. Ay, binuha niya ba? Suman nga itari. May ko ni Rosman buwan din. Oray na kong mandok na pun asa nga pito. Sugan ni mo labot. Oh. Tanaw, sunod buwan mo itari. May nako. Ay, nang isumsuman. Anugon kayo. Purma lang na ano. Nako na kain. Sunod buwan ni itari. Mistiso mo kayo manok bay. Mistiso ko mas tagiya. Piso. Yang mana ko. Oh, kaya ugar ba sa tutunan na ya. Dugay-dugay na sa kung waka inom. Argi tika kay. Minum ta kay. Dilaay ko sumo eh. Kaniduta na. Tutino ka nang ini ko ana ba imong plano nga nagdaka na. Ya usa may atong plano ni. Mo anak ta tagay ta. Tagay ta. Ya. Nago ta kay. Tutong migo sa nga. Bawa tong hangul ra ba itong inom. Diba na bunot pagsige lang kita bunot. Kung kwarta ra ba na. Di ginuton sa kani kita lang si bunot titing maruwag na ako to. Di ta magpa-inom. Tago ta manago. Asa man tong inom ni? Pas lang po katong may mga kaya dito nga murag po. Ha? Ino ta? Ya at maso. Gutag baso dito. Ay, payag di ko eh. Arita tayo mag-inom kay. Dito ka bante itong migo nga. Ano, dito inom. Oh, lagi di bubunot. Sus, biti maruot na ako. Tutungan na. Sukun nga. Yung takitan dugunan. Bubog tayo. Arda deh. Ya, ato ni abiyag sungga to. Abli. Ganun lang di. Bahala kong tawanan. Kaya dito ka. Kahikag na akong tawanan. Nagdako lang. Awas ato. Hikag di mo bunot. Mo na magsige. Libre. Kita ko lang. Ayo. Kinakuha na. Panlasap. Inom tayo mayo. Asa terus ingat. Bahala kasi. Harus. Ani sige inom nga. Arbay nga. Kita rin mo gasto. Kapuyan na magsige libre. Sige na sila. Hayahay. Ay! Lasa eh! Mga bay! Tayo mayo. Ato ni dalong rot kay bismo kabantay to pinisingan tani ron. Ato san tungaon kay. Ay problema kay kita-kita naman eh. Bahala siya. Maliguro tayo to bay. Siya ron kabantay to tong migo sa tago kini. Pwede ito ka ari. Ato san pondang buwa. Magsiglim pa ito ito na ba eh. Magsigil lagi ha. Marunong tukod. Marunong lagi. Pagkabaro atawa na. Di. Ya. Masa ni? Dali agay maabtan ta. Kira ba maruwa ito anak? Sus ma. Abtan ta to ana. Lagi ta ni. Inom.
Sige mo na sad. Mag-inom tang maayo. Gamay lang kayo hotel abay. Ay, kablaga ka. Ay, ba to mo kuan tawana mura ba to? Ay, kablaga ka. Namo pa to sa biro sa pulis. Magpagkwarta pinisingan, tanero pulapo, karon hubog kita. Maro to tawanan lang pa to sa biro sa pulis may katundag simbot. Mulang. Aw kaasa ang baho to ato sa to maro kita. May timong pulis dug tawana. Maro. May kay mo simot to asa ang baho to ah. Sige bay. Maro ah. Inom maayo bay ato ni karon ang adlaw sa pag-inom. Wa mo ngari. Wa to kibaw. Di na to karo eh. Kita ra gyud nakibaw na to payag. Pinisingan, tanero pulapo. Sige, di ko maayo kay. Kami nagiganahan ako. Ito, amigo. Ito, to. Papilo na itong inom kay. Sige, kita punot. Yan eh. Tanglas na. Ang lasa eh. Lambi kay. Red Rose lang malakas. Red Rose lang malakas. Gamay-gamay, may tunga tani. Ito nga akay mabahin na kay ang gasto ani ato-ato aran ni. Kita mo inom sa atong gasto. Mulang. Kita magpaapilan ng way gasto. Sus. Sige lang Tumigo pa pre. to. Tumigo to. Sus, nagdako ang lawas. Maharong mga pitol, mga inom mo nun. Yan, magpasige pa pre. Kaya haya na ba ito na. Inom taho ta. Gamay lagay ba? Tagay ito sa income. Maola yun nga. Maro dito. Bira na ba eh. Jadi ka mo mabunot. Oo gani. Magsige lang libre. Kita rin pero mabunot. Ato, ang inom mo na. Hala to siya. Atong gasto, atong inom. Way mo sagol. Ang mo sagol, buat mukul bagol. Ako bay, burot bay. Wa na yung makakuan na to. Ha? Ato ni. Inom ba? Mura na magkakubog ko dyan. Isang pinisingan tani ko lapor. Kita rin doon inom. Ato, gigo to. Saan dito papilon? Kaya hangyo siya ito. Dito mabunot. Atong pinisingan ko lapor. Maglami ito. Dali ka maigo ba? Kay, maura ni kulapo para lami ang Igo. igo. Ya. Nama kay kwarta niya. Di. Sige balas. Ana ang gasto ba puli-puli dili kay ato. Sige ilawa. Mau lagi. Tumigo sa sasang. Sige lang ato ihawa. Wa lagi wa. Maruanya daga kay income. Sige hakot ba siya ang kwarta. Tag-3,000 hatag. Kita yung gasto. Nah, sildo nito ana dai putim dig ko. Nandako kay income eh. Labas. Tag-3,000 ko na. Yan di man mabunot pag sige mo kita. Mau lagi. Utukan Pero karon ba? Kita mo utukan karon ba? Kita mo utukan kay Saman. ko na sa tinom. Pinisingan dan pula po. Pinisingan na to. Utukan siya mas utukan ta pinisingan na to. Ang galit na. Ato karon ko. Sada. Ato ta. Ano to? Dia dai ko. Saman iki palit. Kita duwa. Kita dua. Oh, bilin lang ko diri. Ikalila ka dito. Sige ako lapilit. Ang gitang ka. Wakal din ako pasok. Tresmil kapin. Pero kin tresmil kapin halin sa bus. Di ko gaston. Di angay gaston. Pati ko yung trabaho. Hakot bus bukat kayo. Di ko palaminit ko rin. Para di magasto. Palaminit ako. Di madaan. Palaminit ako. Ngita susuroy ako. SSS. Soroy sogbo. Kana ako susuroy ron. Eh. Ngita ko nga may ayaw dari. Dagla po. Agip tungo daw grewag sa kita. Okay, paborito pag kulapo, makagwapo, makabret, magasagaw. Basta na kaluwap mo. Okay kayo. Lami ka pag paborito kay nako. Ano ganyan ko yung sabita. Ang mablig inom nga tawana. Okay mo dai. Okay ini, okay sa dagat. Okay ni sa mama. Okay. Sarap din ng igoron. Bay, yara bay. Oh, saktong inom. Ini. Ablihi da yun. Mulang. Kami na kayo maabtan na naman ito. Maro ba itong now? Pitira ba itong sumot? Laba pa ito sa kamaro ang tawa na. Pero yung tupadong nakaw si James. Uy! Kagulapo, may kabias kulapo. Oh, inom nga dito.
Ni ita tadaan. Ni ita panahon di tamo. Dito sa area of di mo timing ni ako up. Yes, Boy Scout Ranger ko ni di ko sa area of dili safety di daan. Timing ang pangita. Ni jako. Ako hinigo ako Scout Ranger ko ako hinigo sa nanamong Boy Scout Ranger mo. Para klaro ko hinigo ko. Muning yung makin dua. Dulitan ko ni. Paduol ko para klaro ko igo. Paniguro ah. Kay kurkuro ko to pulso ba. Ari ko. Ari ari sa karo. Ih, ari mo. Ani mo. Ang mga professional na scout, Boy Scout Ranger, manager ta di ta usod. Bo ang mirum asa la padong. Mirum. Bo ang midong. Bo ang mirum. Ni sa area na. Oh ta kay hapit ta. Nya, Migo. Kuwasan Migo ha. Sabayin mo. Go. Sabayin mo. Ato din mo tinggi. Bawo ko Migo to sa marunong ko ito manihid pa to. Alam maghubog to mayo. Sa ato wala na. Ako ni. Kay pinisingan inom. Kalambe. Why ito kasunod mo? Marunong ba ito? Marunong mas maro. Awa ito kasunod mo. Muna. Nagmal tagay ki. Mangisa ko. Kiyong ko. Ay sige no, ang sige ba ora mo style ba biyaan ko nimo diri. Ako ni mahubog maayo ani. Sus. Bigo. Ay kumalakat. Balik lagi ko. Ayaw sige no ang kay dugay na imong style. Kibaw ko na. Kita lay mag-inom mo ay paglakaw-lakaw. Mangihimo ko. Ha? Ayaw, bukay ka na ko. Ah sige. Pwede sa pa sa kuyugan tika kay ang ako ang ani ka kalakaw nga. Oo na ni ako kabalag ano. Murag glagis man ba? Murag ko sayo. Wa ko sayo pasakto ko. Ini paamo tong kaliya. Kibaw na ko sa imong style dugay na kaya style mo bulok murag mo maro pa man kanako. Sa katong usa murag magminaro na. Balik ako na yun ay. Ay sige no ang kay dugay Ya. style mo. Mukoy ka. Koyog ko nimo bungi ka bahala na. Ya, iti mo kupot. Pwede rin ako makupot kay murag kabantay ba ko nimo sa una mura sa nakadak ko alho. Ya. Ay kupot oy. Ibutan sa dia kay bihi ko. Mukoy magkakarago. Ya, mukoy magkakarago. Kuyog li. Ay butang sa dia. Ay butang. Wa magkay kumpiyansa. Di ko mo ano mo kay kag na. Kanimo. Yes, ako iki. Kuyugan. Sa liliyo be. Asa dulan ni? Ayo. Bawa na rin. Dali ako pre. Imong ko sa kinubon. Karang kay kabantay. Perfect taraw na ko. Sana ko Ibaw Na. Kubog ni mabayot ni. Ako ni. Ala na dad. Libre mo nun. Ambos ti alam. Ambos ni magkasok ka pas. Sa magdepot pangihitan niya. Padali pangitay basig langawon. Sa laig. Iyaan dito langawon. Perte mangilog ka rin kamot mo di mo naglasok eh. Dali aling pangitay langawon atong gidaan. Lian. Ay, mana. Ih, Kana ba ko yung ganti kay mangikay kay maro ba kay ate. Lawgaw aja mi kay. Kamak. Kamao juga mi gura. Ah. Ay kami ko. Lain yung lawas. Hala. Asa mo to atong ibilin dire? Kulapo. Ang awal lagi. Ni sa lang kagod. Ibaw ka na dagang sirok dire, maay kay maliit tan-aw wa na tayo mainom ani. Kuyog, inam sa takay ibilin diri. Bati mo kamaruan mo magsige mo inanay mo style kay naman na. Bawa ka kay mo balik ra mo gugod. Asa man dito kasi may nakuha ba eh. Nah. Aha ka na daghanang sirok dire ba eh. Balik mo kula po. Migo. Kasi hindi atong sniper ng migo to sa. Dito mo way nakasunod. Ako mo lihok labo pa ni sa army bay. Labo pa ni sa scout ranger. Di pagkahilom maani. Way kanasa, wa to kabantay. Ah, may. Kupantay niya na. Ano naman matong ginom diri? Oh, lagi surag nalutsan pa sa buki. Kasi siya gyapon na or gyapon atong suspect ani. Asa karon? Mga amigo na kung may mga klaro ay minom lagi ha. Adios parte adorada. Ambos tirada ako ha. Kulapo ba? Lami kay kulapo basta libre wa tay gasto. Adto lang eh. Migo.
Wan aja ko ilang duda. Kato ni usa, ang kita inom. Nalitikan yung kato ni Pai kagulapo dito. Murag maugid. Ya, Ya, sabi maruana. Atoton. Tana tutun. Tutun ito na. Hindi gitu gak pasok ng mga amigo hangol ginom. May inom ba sa gila ha? Sa gila gasto. Di gila pa apel kay wakoy gasto. Nya, kasi nalipat sila. Sila lipat di ako nalipat kay nalipat ako dito kay naman eh. Wala po way gasto, lami kayo. Mo eh. Tara, hoy. No, no, Go, go, go. Amigo, go, go, go. Uy,